Giablihan na og balik sa publiko ang Aliwagwag Falls sa Katiil, Davao Oriental. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Sa mga nagpadayon ng travel goals, og buot pusuroy sa pinakataas nga waterfall sa Pilipinas nga makita sa Katiil, Davao Oriental nga mao ang Aliwagwag Falls. The long wait is over, kay after 4 years, giablihan na kini sa publiko. Pwede ma-enjoy ang ilang mga bago nga pasilidad sama sa A-frame house, tourist cabin, food court ug uban pa. Kung moadto ka sa ilang hanging bridge, imong makita ang makahinganghang nga view sa multi-tiered waterfall na dunay combined height nga 1,110 feet. Tuig 2016 diyang giablihan among Eco Park, apan gisarado kini tungod sa lockdown dala sa pandemya. 2022 diyang gisugdan ang rehabilitation niini. Gani, mapasalamaton ang lokal nga kagamhanan sa Katiil sa pag-abli sa Aliwagwag Falls tungod sa kontribusyon niini sa mga lumulupyo sa Katiil. Yang pag-abli ng Aliwagwag Falls dili lang gahatag ng atraksyon sang Katiil. Baga sa isa biyang tabang san isang kanato turismo, panginabuhian, ekonomiya, haw kultura. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.